So what's up mga kabisdak? So na video nga ako nakita din mga kabisdak ba. Nay mga simbahan loy kay bas muraking koy ang mga dikos magbuot, ang mga dato magbuot. Nganong dato may magbuot dili mga pastor? Ingani mga membro. Nganong muubi ka ni pastor? Nganong musabit ka ni pastor? Kay si pastor ang manubag sa Ginoo. Uswara ko, si pastor ang manubag sa Ginoo. Ingani, kung si pastor ang manubag sa Ginoo, dili ka mo magbuot sa simbahan. Kung si pastor ang manubag sa Diyos, dili ka mo magbuot sa church. Kay si pastor may manubag sa Ginoo. Si pastor magbuot sa desisyon sa simbahan. Si pastor ang magbuot sa desisyon sa church. Amen. Amen. Ngano ikaw may magbuot sa si pastor may manubag? Hayay, kita! Ako ba sagot? Bisan pag may mga panahon, di mo kaangay sa desisyon si pastor. Si pastor di dapat matuman sa simbahan. Amen. Kung inyo kung di mo muangay na, wapo ko mga mga magwalis yung simbahan. Kay mao ginigingong sa Biblia. Kung di ka mo dawat anak, di po ko magbahay kung di ko ninibaiton. Kay wapo na nga mo magwali ninyo. Maning klaro-klaro ta. Pero wako mula pa ni pastor. Mao ginigingong sa Biblia. Amen. Dili mga dikos magbuot. Right. Nay mga simbahan loy kay pastor. Muraking koy ang mga dikos magbuot, ang mga dato magbuot. Nganong dato may magbuot dili mga pastor?